Musyagit kog I love you basta na ako'y kadungan moingon pog I love you. Ako anak ka. I love you. I love you. Oy, ako anak ka. Ako kay mahal kita. Sige ha. Mahal kita. Mahal kita. Ako anak ka. Sige, imo anak ko. Aga. Hoy, wala man labot ang manok. Kuyaw niya. Itubag po ng manok, murag buang. Ayahan na. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli, ang iibig ang hari. Mayang Pasko. Ayo, mayang Pasko. Ayo. What? Tres. Uy, unsa man ang tres? Uy, gagamay ng tres. Pilian bug kaayo. Kuha ba? Hindi ko, dako kig balay niya. Tres ra ihatag. Dili mong balay. Dili di ay. Dili mong balay. Na niya dali gi kaning gawas. Nangawat na siya ba? Wala kawatan. Ano na lang, gaan kag 20 dayon. Dayon mo na pang rate. Hindi ko oy. Lai sumbong ti ka dito, naitano dito ay, sumbong ti ka. Ay, gikawat ang electric fan dre ay. Ayo. Ayo. Ay. Ayo. Ay dong, Rikmar. Kabantay kag manok nga sunoy dong. Nawa man akong manok ay. Wala na ba ako kabantay te? Naaman ko nakaingon ako nga dito daw ko nagtambay sa likod sa among balay ganina. Dong, og dito na mo ibalik dong, sa barangay kita padulong ane. Ay kog palungig suga ha. Unsa man hapit na diya pa? Sinaw naman kag upa. Anad kini mo tagod akong papa, halos tagagabi guni magtagod og manok. Ugma sa gabi ani magtagod na pud siya. Ako imo dako papa ang matagod, si mama ang magluto. Unsa iluto? Ay kog paluto-lutoan ang kinawat inyo. Luluto pa. Sige. Hoy, gikan ko ilang santa, bagatagaan ko niya regalo. Suroy ako man pod, gikan ko dito, gitagaan po ko niya. Asa man din ang balay ni Santa di ay. Ngi mo adto ka dito, di man katagaan. Mo jud ang tagaan man ko niya kanang butan, ikaw kawatan man kag manok. Sabar kita sa dapit ang balay nila. Na dito, tong may buntod. Ilang balay na si babaw sa buntod. Iyahar ng balay na diha. O kanang abuntod. Mo to kasi ilaha di man gyapon katagaan. Mo jud kawatan man kag manok. Tay karne. Unsa man anong 1 kilo na? 1 kilo ni. Unsa man ang karne dong? Kanding. Ay, kanding. Dili mo kao kanding dong. Hoy, si Santa ba? Nawad ang grinder. Kato laging sakyan niya ining maglupad-lupad siya. O kato gani, katong murag kanding ba? Luyang Santa, oy, gikawatan pag yun. Arikmar, karong 2026 ha, dili na ka mangawat og manok ha. Ikapila na ko gipabarangay, kay tungod nang binuhatan mong di maayo. Hoy, naminaw ko ha. Basta ha, 2026 ha, dili na ka mangawat og manok ha, mo gisabot ato. Arikmar, mangawat pa ka dili. Bantay ng lingo-lingo lagi nimo. Basta lang gyud ka mangawat pag gyud kag usab. Ahar man pug ka. Ngawat man. Mao pagay pag-ingon ako. Wala ba may 2026? Unsa? Amo ko isa kasi mana kapin, ako na lang suliton. Kaway ayo gining batay. Balik dire bar. Di ba maestra man akong mama, kuyogon mi ako niya usay sa eskwelahan. Soroy ako dai, kuyogon sa kun ni papa dito sa munisipyo, kay dito mi siyang trabaho. Ako banon mo kung papa sa iyang trabaho. Wala siya po. Priya ditang tulo. Lindot oy kay napud tay ma-learn sa ilang trabaho ba? Dudong. Sala, mga utak manok. Nakawatan nagmanok iyang papa. No, kukuyaw. Guys, tawa guys, na mga piso dre guys ay, cute kaayo. Anong kamura may naadre, haman yung mama di ay. Nawalang inahan ng mga pisuwa dong ay. Nawala? Ang inahan ng mga pisuwa, kuha, atong isang adlaw panawa. Ikaw, wala kang bantay dong? Masa kulot? Itom. Itom? Itom na naipuntik-puntik na puti. Oh, mo na, itom na naipuntik-puntik. Nakabantay ka? Sorry. Unsay sorry? Anong nagsorry mo sa mga piso? Sorry. Hoy, anong nagsorry? Ay, ang dagan. Anong nagsorry mo sa mga piso? Mao na imong anak man. Mao na man, amin anak man amin. Parihara man siya kung anak ning bataa di ay. Ngano man si imong anak bati pugnaw? Ay dili man siya ay. Aw ana man ka pareha sila sa imong anak. Pareha sila ba magsigig hukas? Anak ni sa dato imong gikidnap? Ambot lang boss, sulay na to patawag yung ginikanan boss. Oh sige tagay cellphone. Patawagay yung mama. Psst, dong kuano. Tawagay imong mama ha. Hello ma. Magarikmar. Kidnap na ako ma. Unsa? Kidnap. Paghila na di sa man po makidnap ni ma. Gara-gara ka direct mara 50 ra na ba na tinigom nimo dire. Ingna dong 1 million. Ngayon lang 1 million. Unsa 1 million? Sus kadako ana. Sulay na lang takas direct man makatakas sa guro ka dahis. Dong amira cellphone mi. Hello ma'am. Og dili ka mohatag 1 million ma'am. Amo ning kuha organ si mga anak, kuhaan mo ning mata, kidney, atay, heart. Dako kay maghalinon hinuna na. Pila may maabot sa inyong halin ana? Nanana sa mga 5 million na. Oy hastang ihaya ninyo mga ikog bahin na ako nagpadako kuno na mataas. Inig mahalin ang mga organs tagay lang kog 2 million. Bahalag inyo ang 3. Kabuang ampon kanino? Ampon. Magsayin kog Gcash sa. Ang mama mo pagmong kuno. Oy ayo pag
Huwag mo ni ayo yung mama. Lakaw na lang. Kabayan lang ka na mo. Lakaw. Ayun na, pagsusuro, ikaw na isa. Manakpa na mo ka na magbalik. Salamat. Lakaw na dito. Kasi nagdala ng bodbod. Hoy, kisa na nagdala sa bodbod. Ma'am, nga naman day, ma'am. Ang bodbod na ipang patakod. Ang lupad yung taan eh. Hala, ikaw ba sa bodbod? Basta akong gidala spaghetti ah. Giingnan, bitat mo mga batamo tanda sa Christmas party kasi kadala ng bodbod ba? Tugan na mo oy. Wala si Rickmar di ay. Hala, patay. Wakwak ko naman na sila. So, Rickmar, nga nung ipataktan mamin mo, Rickmar? Alam mo si mama, the more the merrier daw. The more the merrier. Ma'am, basta niya ni antidote, ma'am. Basin pwede pa ni matambalan. Kani antidote, Rickmar? No, Kaya kita man tanan natakdan. Para dili magubot. Onyang gabi, group 1 una malupad. Kinsa man ang nangihi? Mura man na siyang iro. Ay, mura yung iro. Ano ko nangihi? Tadari, ingon pa itong iro. Hala, nga naman na siya. Gipusil na ko eh. Hala, imong gipusil. Maayo ba na siya nga tao, biya? Gipabaylo kay ko ano yung 1K? Ibabaylo ka, Gwanke? Pambutan, maguna siya nga tao. Nanyo, saan man mo pagbayad ron? Nga patay naman eh. Gani. Mubayad gani yung ko sa iya karon. Wala, nabuhi pa oh. Hala, amin ang pusil, biya, amin ang pusil. Kubuang ni mo, abi ko, mabayad ka. Ay, mauna imong anak, Mats. Oh, mauna, Mats. Amin, Rickmar, amin. Dako na dahil, no? Nag-eskwila pa ka dong. Masay grado ni mo? Grade 12. Amang din imong anak, Mats. Ay, dili ba na siya amang? Dili lang ako ipabuka yung baba kay bahog kay baba. Oy, kaluoy pod. Bahog yun kag baba dong. Bye. Ha? Sus, ibuka yun mo imong baba rin para. Ay, tingnan ka kayo ibuka imong baba. Gahay yung kikag ulo, ha? Balik na sa imong kwarto. Ayaw gawas ako. Mas, dahil ako sa hospital man. Nang-luhos ko ginawa. Ma, grand ra ba ito among suoton sa Christmas party, ma? Nariya si Ikubag. Naisa rin nariya nga green. Ma, amo ama kay pula. Napoy pula diya si Ikubag. Wow, kalindot, ani oy. Ako ama. Lantawa diya, Rickmar. What? Wala nang may sulod. Ano sa akong suoton ni ma? Unsa man nga color inyong suotan? Orange. Orange man na, di suotan na. Wala mo ang ikubag man eh. Sus, pangitag pa maagid ha. O, di ba? Naigo raman lagi nimo. Ikaw ha, mag-inarte pa jud ka. Basin magisi na, napa Ikubag lain dito.